So, sir, if you may take your order, please. May buntag, kuan ka ng cheese disal with large coffee. Mga pita, mga igsoon, mayong buntag kaninyong tanan. Congratulations diay gikan sa national hangtod sa local officials nga duly elected by the people. Nagpamatuod ka na mga igsoon nga kita civilized society. Although dunay mga ginagmayng kakulian sa ubang mga syudad o probinsya, but generally ang ato ang 2022 national elections was a very successful and peaceful one. So karong adlaw mga igsoon, mag-update di ita sa New Star Resort and Casino. Right now, I am driving along SRP. Doon na kumabot sa New Star. So, see you there mga igsoon ha. Drive sa ko. Taana kita sa parking lot mga igsoon sa El Corso. By the way, katong sawa pa makahibaw, mao na di kini ang bag-ong Lantaw Native Restaurant. Lakaw ta padung adto sa Tumoy mga igsoon.
Salamat. Ug amping mo kanunay.